Ang Ginoo, igsoon, dili gayud magdumili sa pagtuman sa iyang saad sa atong mga kinabuhi. Tumanon gayud kini sa Ginoo ug dili gayud kini ibaliwala sa Ginoo, igsoon. Matinud-anon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dili gayud kita niya talikdan. Ang Ginoo, igsoon, sama siya sa usa ka taming niadtong mga tawo nga matinud-anon nga nagsalig ug midangop kaniya. Panultihon 30 versikulo 5. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang niadtong mudangop kaniya. Busa, igsoon, ayaw pagduha-duha sa pagdangop sa Ginoo tungod kay siya lang gayud ang lig-on ta nga taming nga dili kita matarog ug dili kita maunsa sa tanan nato nga giatubang dinhi sa kalibutan. Siya ang atong saligan sa kanunay ug kay siya ang Dios nga gamhanan ug balaan ug wala na gayoy lain pa. Ug atong hinumduman sa kanunay, igsoon, nga dili kita ibaliwala sa Ginoo. Tumanon gayud niya ang iyang mga saad sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.